Usa ka lalaki ang gipusil patay dinhi sa Cagayan de Oro City pipila ka oras una magbag-ong tuig. Samtang samdan sab ang laing lalaki human nga mabuthan ang kamot human ang pagsugat sa bag-ong tuig. Dead on arrival sa balay Tambalanan 35 anyos nga si Alvin Rauring human nga dulitang gipusil patay pasado alas 9 sa gabi bisperas sa bag-ong tuig. Sigon sa investigasyon, samtang namaligi ang biktima og utanon o gulay diya sa Kugon Night Market, kalit siyang giduol sa suspek og gipusil sa iyang ulo. Daling gidala sa ospital ang biktima apan gideklarang dead on arrival sa mga attending physician. Padayon ng investigasyon karon sa kapulisan sa motibo sa krimen apan usa ang personal nga bagi sa ilang ginalantaw. Duha ka basiyo sa caliber 45 ang na-recover sa mga personal sa scene of the crime operatives Consoko. Samtang laing individual sab ang nasamdan kaganidang pasado alas 12 sa kadlawon human ang pagsugat sa bag-ong tuig human nga mibuto matod pa ang kwitis nga iyang gihawiran. Swerte na lamang sanglit wala na putol ang mga tudlo sa buong individual. Busa ang pahimangno sa atong otoridad nga magdoble amping gayod sa paggamit sa mga pabuto.